Magandang araw sa inyo mga kapuntos. Alam naman natin na sa panahon natin ngayon ay parami na ng parami ang mga isyong ipinupukol sa ating pananampalatayang Katoliko. Mula sa mga sekta na tataglang ng mga ordinaryong tao, inihahandog sa inyo ng punto por punto ang programang Armageddon. Ito ay ang programa kung saan isasagutin ang bawat batikos na ipinupukol sa ating pananampalatayang Katoliko. Armageddon! Narito na po ang inyong alagad, Brother Edgar Laugan, Armageddon! So, araw pamatud-an, ang baboy nga ilang mahugaw sa daang tugon gihinluan na sa bakong tugon sumala sa Biblia. Ginata mo gamit ang nalaing mga libro niya. So, unahon ako ang pagbasa ang Leviticus. Pareho ko ay screen brother sa Leviticus na boys. So, ay itong libro na Biblia, no, the boys, Leviticus. Leviticus 11:15, matapad rin. The pig has split hopes divided into two parts. But is that it does not do the hoof. Therefore, pigs are impure to you. Do not eat their meat or touch their dead bodies, for they are impure to you. So, hugaw gini, hindi pwede ikapon, kaya makahugaw. Gawas nga makahugaw, hugaw yun. So, ang mukhaon po nani, mahugawan. So, atong basahon ang New Testament, kaya ito ang subject ani, padong magita sa New Testament. Ang baboy, ilan yung mahugaw sa daang tugon o ginipiwan na sa bagong tugon. Ipalihok ko makita, Brother John, doon naman kayo New Testament sa The Voice? Ha. Ay, palihok makita. Nagsimula tayo sa kuan, Gawa Jis, versikulo Jis. Matong pa rin sa kuan, Buhat Jis, versikulo Jis, but his soul grew hungry while his lunch was being prepared. Peter had a vision of his own, a vision that name is present hunger with that was about to happen. A rip opened in the sky and a wide container, something like a hung ship suspended by its four corners, descended to the torn opening toward the ground. This container filled with four-footed animals, creature that crawl, and birds, pigs. So yung baboy, binasa na yun natin iba kasi nasabay naman, no? Pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads, and vultures. A voice, sabi ng tingog, get up, Peter, kill it. Sabi ang sulit ito, bangon Pedro ang pagpatay o pag-ihaw o kaon. Ang sulit ni Pedro, no way, Lord. These animals are forbidden in the dietary laws of the Hebrew scriptures. I've never eaten non-kosher foods like this before. Not once in my life. A voice, if God calls something permissible unclean, you must not call it forbidden.
forbidden under. So dito dire ko isuon ato lang gi kwadre nga ang baboy gihinloan na matod pa sa atong Ginoo nga ayaw kining isipa nga mahugaw kay gihinloan na kini. So klaro man igsuon na litra po litra mabasa magining baboy. So maroon gini ang subject sa tuwang tema nga ang baboy nga gilang mahugaw sa daang tugon o sa batong tugon ginloan na sa ang nagiyon nga hugaw kini kaniya to ang Dios ang Ginoo. O ang nag-ingon po sa bagong tugon nga hinlo na kini, maura pong ginuha. Wala mo kailan yung Ginoo. So, wala niya tuguti kanya to, ang pagkaon, pero sa bagong tugon, itugutan na sa pagkaon. Pero ang subject na rin, ang baboy, hinloan na. So, maura niya ang focus debate karon, why, well, dili subject diri nga duna ba hingkaon ang subject diri nga may mabasa ba tayo na may mabasa ba tayo nga gihinloan na ang baboy. So na ako nang nabasa sa Biblia nga ang baboy gihinloan na. So specific lang, daghan man na siya pero atong tema specific man sa baboy na anak ko'y nabasa nga litra for litra gihinloan ang baboy. Okay, mara to yung pagpabarog kay Uwiso Tagtaghan. Huwag naman kita yung lahat kapadungan. Mara naman yung nabalan ng time niya o hindi matuman. Ang importante nga mapabarog na to ang ito ang tema. Pari dyan do? Okay, ipahunong naman yun niya ang oras. So, padayon na lang tanong sa next na 10 minutes nga pangutana gikan ni Peter Pindon. Ato ni Batid Kilonggan. At Peter, ready na ka dapat Peter? Ready na bro, ready na. Okay, kaya ready naman ka. Ato na subda, naging mo ang 10 minutes nga pangutana. Time starts now. Okay, unang pangutana bro. Nasayod ka ba sa Greek sa kanang gitawag og nahugawan og mahugaw? Unsa may gisulti diya sa imuhang tema nga gigaw sa imuhang tekstong igamit? Unsa man? Koinos o akatartos? Ining duha. Na ang duha sa Buhat Jesus versikulo 14 hanggang sa 15. Sumala sa tingog nga gikan sa langit nga ningon nga ayaw hinginli og dili binalaan. Unsa may dili hinginlan, ang kinibang duha o kinirang usa? Ang magisugag meaning dyan, kayo, ang kanyang ipakita dere na hulagway ni sa mga mananap na makahugaw sa mga tao o ang mga tao po na ikawin ni Ning, iisip po nga mahugaw pero hinuan naman ang mga mananap na ilahang objection, Mr. Moderator. Yes, objection. Okay. Yes, objection. Time pause. Akong pangutana, kining tingog bagikan sa langit, duha ba ang giingon diha nga ayaw hinginli o mahugaw? Papalayo kung tumara. Duha pagyapon o usara ang gisulti? Sa hinginli. Nga, dili pag hinganlan. Hinganli. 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 Oh. Ayaw hinganli, mahugaw. Bro, mananap na. Bro Peter, palayo kung reconstruct si mong pangutana, Bro Peter, may santa naka time post ha? Okay, hinginli, okay. Magod ang ipotan na sumi. Oh. Unsa may unsa man ang tingog nga gikan sa langit, dili ipatawag og dili binalaan ang usa ka butang nga koinos o kinig yung duha, koinos o akatartos? Ang koinos o akatartos, punos na nga siya unclean. So, man ay gingon nga dili binalaan pero gilimpyuhan na kining koinos o akatartos. De, objection Mr. Moderator. Yes, objection. Ang akong bot ipasabot ba? Duha ba gyapon ang dili ipahinganlan, akatartos o koinos o usara ba yun? Koinos ra ba ang gisulti diha nga dili ipahinganlan o dili binalaan? Duha, gisbutan. Niingon siya duha. Paklaro, Mr. Moderator. Ang koinos? Bro, niingon si Bad Edgar nga ang duha yung giingon. Kining duha, kining koinos o akatartos,
eh ang depinis paggamit na pwede nang ang usar kini punto ani ito ang nag unclean depinis paggamit kay diri sa Grego ato masahon diri sa Grego brother na ba kay Grego dadam. Okay na, sir pangutana. Masaya doa, imuhang kuhan doa. Sige. Okay, sir pangutana. Wala na problema. Okay. Nasayod ka ba nga ang koinos mao ang butang nga nahugawan? Kunya ang akatartos mao ang butang nga mahugaw? Nasayod ka niya na, wala ka masayod. Tumag kategorikal. Nasayod ko na, kay na kasuwat na sa kanang buhat Jis 28 nga ang mga tao nga mukaon o mahugaw nga mananap, isipon nga mahugaw. Nga nung isipon sa mahugaw, tungon kay ang ilang ikaon, hugaw. O matod pa ni San Pablo, si San Pedro sa buhat Jis 28, nga dili na kini isipon nga mahugaw. So, ang nagkaon o ang ilang ikaon, baboy. Dili na isipon nga mahugaw kay ginluan na sa Diyos. So mana itu ba? Surat pangutana. Surat pangutana. Dia sa daang tugon nga imong gibasa. Tanan bang mananap dia sa imong gibasa sa Levitico 11? Tanan bang mga mananap dia nga mga mahugaw? Gihinluan ba dia sa bagong tugon o ang baboy ra jud? Specific man tong tema, nikutlo lang ko sa baboy. Kay maro may mga iyonan nga specific ang tema. So, ako magi-basa nito sa dagtugon nga ang baboy giisip nga mahugaw. So, ning transfer ko sa New Testament na kining baboy hiluan na. So, mauta na kagtanan ba pagtinaghana ka itong ipahinganlan maubosan ta sa oras ingalan ko lang panambakuan mananap. Sarang pangutana, matod mo baboy ra uyon ka nga daghan ang mga mananap nga hugaw di sa daang tugon. O ang kanang mga mananapa na agit tanan diya sulod sa habol nga ginluan. O yun kani ana o musopa? Tumag kategorikal. O yun kung anaan ang ubang mananap pero atong tema specific mo sa baboy. So harap mo sa baboy mag-focus dila ka mag-isutan ng ubang mananap kay ginluan naman na sa Ginoo. Sunod pangutana. Oh. Eh sunod pangutana kay ni uyon man po dahi ka. Pero specific man tayo baboy. Baboy man tayo. Ginluan sa Diyos. Okay. Ginluan sa Diyos, sumala sa imuhang pagsabot o sumala sa imuhang pagpasabot, ginluan sa Diyos kay aron nga makaon, di ba? Tama? Siyempre. Di pa sila mangaon sa una kay matod pa nila o hugaw, pero pag ginluan naman sa Ginoo, limpyo na na. Kaya ginluan naman sa Ginoo. Ang mukaon po, sunod pangutana, limpyo naman. Okay. So, pangutana kay matod mo ginluan sa Dios kay para nga sa una gibawal o nya ginluan sa Dios kay para nga makakaon sila. Ginluan ba sa Dios ang baboy kay aron nga makaon sa gididan o ginluan sa Dios kay aron nga aron makakaon ang wadid eh? Tubag kategorikal. So, ginluan na sa Dios ang mga manap ang baboy para ipakaon. Oi. Wala yun lang. Sige. Suga. Sige, buta yan. Okay. Ang mananap na ilang mahugaw ka nito, gihinluan sa mga tao, para ipakao sa mga tao na gilidaan ka nito. Kaya karon, gihinluan naman, so pwede na sila mukaon ka itong gilidaan o wadid eh. Salamat. Kaya katong mga salamat. Pagano, mukaon naman gano'n sila na daan. Ang mga pagano, mukaon man daan na. Ang mga Judaism, dili sila mukaon na ito, kaya gilidaan sila. Pero, hiluan naman, pwede sila mukaon. Wala sa dili. Okay, salamat. Sunod pangutana, ang imong tubag, gihinluan sa Diyos, kaya aron nga makakaon ang gididaan. Ang gididaan, ang gididaan, ang wadid eh. Correction bro. Ang gididaan, ang wadid eh. Oo. Ang mga pagano, ang mga pagano, wala man dito sa Ginoo na, kaya wala sila apilan ng balaon. Objection, Mr. Objection, say objection. Talagang naguguluhan ako. Sige, say objection, bro. Talagang naguguluhan ako, Mr. Moderator. Ang tanong ko kasi, sumayan ako ng Tagalog, B. Kamang, ang tanong ko kasi, Mr. Moderator, pinagbawalan ba yung mga
Nawaran, gliso jeng. Hinluan pa sa Diyos kay aron nga magkaon ang gibawalan. O ang apel tong gihinluan ang baboy aron magkaon tong wala og gibawalan. Okay. So, asa so nagisgot ang about kaon. Well, pwede ko mo kuan mo tubag pero layo naman sa tema nato para layo malayo ta. Objection ko kay atong tema di alas paghinlo. Paghinlo. O wala ba kang pagkaon? Wala mo kung kisa ning kaon, kaon. Ato kay nga makasinabot ta gihinloan na ba na o wala ba? Kaya ron, ano lang imo ano imo pagpabarot dili na? Oh, saya mau papa baru ya, ini papa ma saat pun, kayak tekan oksigen pun sentil. Kalau saya Peter, nah sa inyong sabot nga apilo ninyo ang adto na bay nagkaon? Di, counter objection ko Mr. Modelito, tungod kay iya man kung gigamit ang buhat Jess nga tindog Pedro pag ihaw kumaon ka hato pa na apil ang paghinlo kay aron nga makaon, mamangud na iyahang nasa iyahang delivery ba sa iyahang tima? Pero sa iyahang tima, wala lagi sigot og pagkaon. Pero sa iyahang delivery sa iyahang tima, naa ang giingon diha nga tindog Pedro pag ihaw kumaon ka. Ang purpose man gud nganong nagpatindog siya nga ginluan tungod kay makaon aron nga makakaon. So, ning object ko ngano kay para mo kuwanta sa tima nga ang baboy ginluan na. Ang iyang reason. Pero kay sa akong delivery naman dito, nabasa man akong appeal. So, kung i-grant sa moderator, pwede ito bagong nako. Kung i-grant sa moderator. Hindi, kung mukha kay moderator, ang mungkulo nyo, sunanin yung pagbuot. Yung object lagi ko. Ah, object ka? Yung object ko nimo. Pero may i-grant, kung kaya mahimo. Bro, kuhan siya bro, nga wala labos yung kasabutan, may himong nabasahan niya ganina ang mga kay na-appeal man siya ang versikulo, pero wala sa inyo kasabutan ko nung apel lang na ba'y nagkaon o wala'y nagkaon. So, ang inyong kong tema is, naman sa rules na to, nga ang pangutana o tubag dili mo kawas sa tema. O ang tema, gihinloan na ba o wala gihinloan? Mahimong nabasahan niya ganina tong tindo, kumaon ka, pero dili man itong mo yung tema. Ang tema is gihinloan na o wala gihinloan. Sige. Kasabot na ko bro, nga ang pangutana di mo gawa sa tema unya ang pahayag po di pud mo gawa sa tema o basig ni gawa sa kastima ang pahayag eh, ang imong pahayag apil mo sa kuan apil ang pahayag di pwede mo gawa sa tema ang pahayag na apil lang ang pag-iha na apil lang ang masamtan pud nato sa ang teksto ay kapag imong gikuha ngayon na sama to imong to gibasa o imong gi-explain gibasa imong gi-explain gibasa na kun pa niya nga anong gihinluan tungod kay aron makaon. Mamanto yang ingon gani ha. Sa una dili ipakaon nya karon. Di ba ni gamit kag libiti ko nga mahugaw. Dili ipakaon di ba ni gamit. Ibasa ra nako ang teksto. Pero sa imong pamatana lagi indo at yar lagi makaon. Sa una dili man ipakaon mamanto imong ingon god mao to nga. Ang akong mga pangutana mahitungod sa paghinlo aron makaon. Kay gamit sa mo man ko mahugaw. Sige, igor ako magpatunga, magsabot mo ano yung saman, okay ninyo ang mukawas mo sa kaon, wala po sa inyo yung kasabutan, o dili mo okay? Di naman sa clean or unclean, di naman ta na ang linlo o linlo. Mr. Yes. Moderator. Oh, nakatime po. Ang iyamang gong explanation nga, nigamit siya ang liberty ko, kay gibawal yun ako noon sa una, di kita ko na ipakaon. Kaya ginloan na. Mo ni sayang tima ginloan na. Nganong ginloan aron nga makaon. Mabitaw nga ni gamit bitaw siya sa so, buhat cheese nga tindog Pedro pag iya kumaon kay ginloan na lagi. Tubag lang ko i-grant sa moderator. Okay, di tama gyud si Brother Peter Pendon nga nga nalintok nimo, naligkas nimo so ato lang nang okay, ako na lang pag-grant. Pero technically hindi ginamit sa buhat ninyo. Pero i-grant na lang na ako kay matod pa ni Brother Peter na ligkas yun mo. Sige, tubaga, otro ang pangutana mo, Brother Peter. Okay. Ang akong pangutana, ang gididan sa pagkaon sa baboy, gihinloan ba aron nga magkaon tong gididan o gihinloan kay aron nga magkaon to wala ang maapil ang wala did eh? Tanan, duha. Kaya sa daan ko, gong, ang mga hudiyo, gididan man sila. Eh, huwag man sila ang balaod.
Mananggiluan bermakaon sila. Yang mga pagano, sige na magkaon ana. Wala sila din is ginawala, sige magkaon. Pero katong mga Kristiyanos, nga nahimong, katong mga pagano, nga nahimong Kristiyanos, pwede ka po magkaon. Kaya limpyo naman. Sunod pangutana. Okay. Diha sa Biblia, kaya diha man kita nagsukad sa Biblia, diha sa Biblia, makahatag ka ba usa ka buok nga gidid-an diha sa Biblia, nga giingnan nga dili ipakaon, sumala sa imong ibasa dito sa Levitico. Oh, usa lang ka buok ha, ngalan sa tao, nga gidid-an, unya, pagkahuman, karon ikaon na. Makahatag ka o ngalan o di ka makahatag o ngalan? Ito ba kategorikal? Objection, Mr. Moderator. Yes, sir, objection. Lahin na ang iya pangunta na morag. Kung nga itong tubago, Mr. Moderator, pwede ba itong tubago? Kay sa Biblia, si San Pedro, wabag din eh, kay wabag din eh, kay giluan naman. Pato pa ni San Pedro. Kill. So, sa may objection ni Monia? Objection para mo layo na sa lalapitas ka o nani? Anong nalayak man nga imo man ang giingon nga kami giingon okay. Nga inluan kay aron makakaon tong gididan ang imo pangutana yeah. Brother Peter sa pangutana ni makaron lang gitong bag naman ako yang pangutana oh ang akong pangutana ginluan man di ay aron nga makakaon tong gididan diha sa Biblia kay sa Biblia man gito magsukad makahatag ka bag usa ka buok ngalan sa tao nga gididan no nya paghauman nikaon na. Kay ginluan naman sa Dios. Oh, makahatag ka o di ka makahatag? Ito bang kategorikal? So, makahatag baka o ngalan sa tao na abot na mga ngalan. Lahi nga. O, oh, arito sa ngalan, arito sa ngalan. Pero i-grantin mo na, Mr. Moderator, pwede man tabagol po na ito. Para na ako, dili na ang i-grant, bro. Kay ngalan naman sa tao niyang isugutan ninyo, bro. Nalang ka sa babo, Igon? Ang inyohan tema, kuhan man, ginluan ba o wala ginluan? Ako lang i-grant to ngingugan ang ikaon o ikaon o wala ikaon. Kay Mr. Moderator. Kalingkas man, bro. Ngalan na sa tao niyang ipangita karon. Pwede ito bago, no? Mr. Moderator. Yes, yes. Objection. Objection sa kuha. Oh. Ano naman ko rin, stop kuha sa tayo, stop kuha sa tayo. Naka-stop na wala, naman sa screen na, naka-stop na. Okay, salamat. Ang biyo manggod sa toang istorya karon, sa toang tema karon, kini atoa, atoang matagaan o pagtagad ang atoang tema, nga kinanglan nga, mubarok ang atong tema, mubarok ang atong istoryahan, nga matinud-anon ta. Nag-istorya makaganiha nga, ang mga sa daang tugon gididan sila o imong gibasa ang Levitico di ba pagkahuman sumala nimo karon gihinluan na sa bakong tugon gibasa po nimo ang buhat to nganong gihinluan o imong man gisulti nganong gihinluan kay aron lagi nga makaon lagi kay ingon magong tingog god nga tindog Pedro pag ihag kumaon ka unsa man to baboy ilaga aw gineng baki tabili na man to dito sa imong hanggi gibasa dito sa The Voice Bible. Moni nga, isa, dali lang bro Edgar. Moni nga, ang ato ang debate, tagaan na to, og nawong ang ato ang debate. Na kinanglan nga, ato ang matungkad po sa mga naminaw, kay daghan rabag naminaw karon nga, ito ano, nga nung gihinluan niya, og gididaan sila, atong panahon na, niya, gihinluan naman, makahatag gidag tao, yun nga, nikaaw na, kay gididaan ko sila, niya, pagkahuman, gihinluan na, aron nga makaaw na nila. Isa ko sa lang kabuknalan, kung ano gina siya, granted na siya nga ako ang question. Kaya nga naman, haom kayo sa imuhang tema, nga imuhang gipahayag. Ikaw may nagpahayag niya sa imuhang tema. Counter objection. Kung ano, dili man kita ng tema, dili man kita ng tema, na may imuhang balik-balik ang pahayag. Gamit ka. Tapin doon, counter objection ko ha. Ang tema ko na ito, pamatutaan ako, nga ang baboy, specific, giluan na sa bagong tugon. Wama ko mag-tima nga ako pamatuntaan nga ang baboy ipakaon na sa bagong tugon. So kung mapunay ang tima, mautan na ka, kisa may hinkaon, kisa may wamukaon. So diha ta ang, diha na pamutana. Sige, moderator's time, dili na ko i-grant ang maong pamutana. Okay. Lain question na lang bro, lain question na lang. Okay, next question. Okay. Sunod pangutana, Brad Edgar. Kini bang baboy unsa may purpose nga ginluan siya diha sa bakong tugon? Ginluan siya para nga di makaon o ginluan siya para makaon? Ito bang kategorikal? Sumala sa buhat Jesus, ginluan para ipakaon. Okay. Ema man ini pautan na, lagi. Apa nang sambaya na lang. Sa pa. Oh, may pautan na nimo. Ginluan okay. Para ipakaon. Okay.
ang akong pangutana ganiha atong balikan kay matud mo lagi nga wa lagi-lagi malayo man ta sa tema pero ang imong tubag manggod ginuan parang makaon. Nangutana ko si imong ganiha ginuan ang baboy aron makakaon ba ang gididan o makaon ang wala did eh sumala nimo duha o dili ko sa usa dili ko sa ikas nga bahin kinsa man sa mga gididan nga ngalan ha makahatag ka ba o di ka makahatag ngalan sa tao nga gididan siya pero nikaon na og baboy o di ba mulusot man gyapon good o si tubaga kategorikal makahatag ka o di ka makahatag tubag kategorikal. Kebagusan apa nih? Pengiras putri itu kan ini lah. Ngulat ko angin ka ng nalayo naman ko. Nalayo ang yun umayo, bro. Mr. Moderator, objection ko. Objection ko, aron nga mahunong ning atong oras. Object ko, Mr. Moderator. As a moderator, nakasa gitawag o pagpatiwala. Imong tanawon ang as a moderator, imong tanawon ang bio sa debate. Anong nitubag siya? Anong nitubag siya nga ginluan aron makaon, di ba? Musurod ang akong pangutana. Musurod ang akong pangutana. Mahitungod kung kinsa ang gididan nga nikaon kay ginluan man aron makaon. So tinud nga gigrat ako kanina ang may tungod sa pagkaon kay nalimkas man yang ang ipinipakaon. O karon gitubag niya imong pangutana, ginluan aron makakaon. Ang wala din di o ang gididan karon ang imong follow karon kinsa na pud ngangalan dili lagi na ko ipalusot ng kinsa ngangalan tong amin ta ipatubag Mr. Moderator dili ko ipatubag kay wala gi ko nigawa sa tema wala ko nigawa sa tema bro ang pangayo imong ngangalan sa tawo nga nikaon wala ni labot sa inyong tema. Ang pagpangayo ni mo. As a moderator lagi bro ha. Ako bro, pasensya lang yun. Kita na ba dyan ko kung sa'yo biyo sa atong debate. As a moderator, patiwala lang ka. Nga, sige, garantiya nga, mamanaihang tubag nga, mamanay purpose di ay nga. Sige, alin na lang. Nga, nangutana ko siya. Ako, mangutana ko ni Brother Edgar. Mangutana ko ni Brother Edgar, kung tubagun ba niya mong pangutana o dili, kaya tigpataliwala ka man. Siya may pangutana. Tigpataliwala man dahil ko ani. O lang, dahil ko yung power. Tigpataliwala ka man, dili man ta magdebate kay moderator man ka, dili man ta magdebate no ha. O lang ang tagi. Pwede man ang moderator, ma-roll out. Roll man sa moderator, ma-roll out. Buta na nag-rolling ko, pero dili man i-grant, dili mura mag, dili man i-loan ni Peter Pendo ang akong pag-ruling kay tigpataliwala ra daw kuno ko kay mo mayang nahibaluan. Ano siya bro, anak bro? Di, bro, as moderator, ruling ko pero this time, pagbigyan ta ka, pangutana ko ni Brother Edgar kung tubagun ba niya ang pangutana o dili. Kay tigpataliwala ra man dahil ko parang ni mo, Brother Edgar, tubagun ni mo ang pangutana ni Bad Peter o dili? So, anak. Ang pangutana niya, kanina, imamanggi, kuha, mamanggi mo grant. Oh, wala akong grant. Kay mo tayo ruling lang. Napag respeto sa mga kuhan, sa mga pag-mundere. So, usama ni mong kayo mo? Dili. Usama ni mo, bagon mo yung pangutana o dili? Pwede ito bagon. Oh, decision ka. Pwede ito bagon, pero gigrant ba? Ako mag-grant sa mundereto ganina, yan at yung mga pangutana. Asama ang mundereto. Excuse me. Eh, kay ang akong pag-ruling manggod, butan manggod ni Peter Pindon. Nag-roll out ko, iya mo kong butan, kaya para niya, muna ba ko'y patungkol mo roll out kay tigpataliwala ra kong roll. Mo iya ha. So, angay matuman din rin ako mang yun, kaya ako yung moderator. Kung may kong stop the debate yun eh. Kaya namin yun ako ang power, wala mo yun sa debater. Pero magbigyan na lang ako this time, pangutala lang ko ba din Edgar para dili unfair sa side ni Peter Pindon. Sabi din ka, tubagon ni mo ang pangutanan niya o dili? Nani mo pang buko? Dili mo tubagon? Patayin ito sa next question. Sige. Oo, ala na. Tubagon na to. Decision niyo muna. Sige, tubaga. Sige, para doon na po kayo tiwala sa moderator. Sa moderator, pag roll out po siya. Roll out, Joko. Roll out siya. Pero nirespeto ko, nirbalipad ko, nirespeto ko kay ipangutana naman mo ganina. Nirespeto po siya ang pag-run sa imam. Pagkutan. Papagkini pa maliyagi grant ang imong kutan ng nila. Ibalik na po doon. So karon, ang pagkutan ni mo, balik ka ko na. Ano man, madalong sa madalit. Balik ko na. Sige, balik ka. Akong balikon. Matod ni mo, ginluan manggod aron nga makakaon ang gididan. Oo.
Amin akong pangutana nga kanang duha gididaan og dili. Dili ko sa usa, dili ko sa gididaan. Makahatag ka ba og ngalan sa gididaan nga hugaw ang baboy nya gihinloan na sa Dios kay aron nga makakaon ang gididaan? Makahatag ka sa pangalan sa usar ka buo? Makahatag si, ka makahatag. Si San Pedro. Si San Pedro usa man ni sa gididaan. Pangat ya. Si San Pedro usa ni sa gididaan. Kailan man ning balaod kaniadto sa mga Judaism. Pero nahimo lamang Christian si San Pedro, so wala na apil ani nga balaod, so pwede na lang mo kaon. O pinatongin na nga Pedro pagiha og kaon, so kini si Pedro gidid ani kaniadto, pero gipagosa na nga mo kaon si San Pedro. So mo na itubag sa imong salamat. Salamat sa imong tubag, Bro Edgar. Sunod pangutana, matod mo si Pedro. Si Pedro ang gididaan, pero kay gihinloan naman ni kaon. Kung mabasa nako diha sa Biblia nga si Pedro na malibad nga sukat sa iyang pagkatawo, wala siya nakakaon og mga mahugaw nga mananap. Dawaton ba nimo nga nasayop ka? Dawaton o di dawaton? Di dawaton. Di dawaton nga nasayop ko kay sa pagbalibad ni Pedro diha, wa pa siya kahibaw nga gihinloan na diha ang baboy. Dili ko Ginoo. Ayaw isipan mo kung gihinloan na. So wahi ang pagkaibaw niya ang ginloan na, no? Nakapamalibad siya. O yan, kaya sabihan, ngayon ang ginloan gino, na, ayaw na pag-isipang mahugaw, oh, ginloan naman ang ingon, ikaw Pedro, ikaw mo to, ginloan na. So pag ginloan na yung masulti, okay, matuman ta, kita mga Kristiyanos, matuman ta, kaya ang ginloan naman ngayon, na ayaw na isipang mahugaw kay ginloan na. Nakapamalipad si Pedro, tungkol kayo, pagkahibaw siya naginluan sa Ginoo. So, naman ito bago siyang pangutana. Sir, pangutana, unsa may gihinluan aning naasa buhat? Kuinos o akatartos? Tubag, kategorikal. Duha. Kanan duha. Ang nagkaon ang ikaon. Kay, salamat. Ang tao, kung mukaon ng baboy yung mahugaw, kanyan to, kanang hugaw yun siya, tubagan sa Ginoo. Pero sa diyan, gihinluan ang mga mananap ng ilang mahugaw, ang baboy, ang mukhaon sa baboy na hinlo na, hinlo na po na tubangan sa Ginoo. Muna mabuhat na, mabasa na to sa Buhat Jesus 28. Basahan niya ang duha ng imong pangutana. Dili na isipong mahugaw. Ayun na. Okay, salamat. Okay, so akong balikon hanga ako as moderator, dili lang kutig pataliwala ang mga rakuha ni God James. Mo roll out jog ko Brother Peter Pendon. Mo ni akong role as moderator, mo roll out jog ko. Mingo kali kung dili i-grant, di gina pindi i-grant. Dili wa dili pindi mag-boot ang debater ko, mingo dili i-grant. Kay mo roll out man jog ko. Okay, no? So atong ihatag karon ni Brother Peter Pendon alang sa iya ang 10 minutes nga negative stand sa tema ni Brother Edgar nga matun-an niya nga ang baboy gihinloan na sa Dios. Sige, Brother Peter, okay, mayong. Time starts. Ready na ka? Ready na, bro. Sige. Pagstulin mo, musagal okay, na dagang mo. Salamat. Dagang salamat sa ito ang katbang, no? Si Brother Edgar. Ang apelido niyo, bro? Logan. Dagang salamat sa tanan nga mga naakaroon naka-join. Sa tanan nga nagpamina, usab, labi na sa itong moderator. Ako ang iribat ang iyahang mga gipahayag magigsuunan. Sa Levitico daw kuno, hugaw ni siya og di gid ipakaon. Mao tay ang gibasa sa Levitico 11:8, di ba? Gikan sa city padulong sa 8 yang gibasa ganiya. Sa pagbasa niya, wa man sa iyang tema nga iyang pamatud-an nga hinluan kay aron nga ginluan ang baboy. Ginluan ang baboy kay gidili. Wala man, pero kanong digamit siya? Oh. Kung mayon ta karon nga ang sistema sa moderator patigpawala ra nya mudala sa ruling, mura mag referee ba? Ang referee pag sirbaton niya, iyang ipatupad ang may violation. Unsa may violation na kung nahimo nga iya maning pahayag sa iyang tema. Wala man diri sa iyang tema nga ginloan ang baboy aron nga ipakaon, pero kanong isulti man siya nga o tindog Pedro pag ihag kumaon, naman to sa iyahang gibasa ganiya. Di ba nagi purpose? Ang iyahang paghinlo, ang purpose sa iyahang tima nga nung ginlo, adili lang kahinloan nga diha rakutob. Sa iyahang tima,
mao bitong sa iyang pagpahayag na apil gid niya ang pindog Pedro pagkaon pag ihag kumaon. Oh. Uyang moingon karon nga out of topic, out sa out karon ang pamaagi sa pagpangutana, ang ako nagdalag ruling, ako nagdala og kwan. Ayo pag ana bro, Mr. Moderator, kay ngano man ang moderator, as a moderator, ikaw ang magpatupad sa imuhang ruling, ipatupad nimo nga out of kwan ka, out of context ka, out, wala na sila lang gipahayag. Dili man eh, bati man kayo ang Dios sa debate kung naragita sa tema. Naragita sa tema ba? Nya, diha ra gyud ka magpahayag sa tema. Nya, ngano na mahayag man ka nga sa unang panahon sa daang tugon gi hugaw ni siya, di gid ipakaon. Di ba? Unya sa bagong tugon na sa bagong tugon na kuan na ipakaon na. Di ba? Amo ang gud imong pahayag unya karon mo kuan na ka nga mo mo apil ang moderator nga mura naghinog kami nagdebate lain kay paminawon. Kay Katoliko gud ka. Unya ang imo pong kauban Katoliko pod. Bati na kay paminawon. Nga moingon ka nga bati na kayo ang bati kay imong debate di na ko naigrant kay wala na sa inyong tema. Ayo pag ana. Dapat ang mo object ang akong katbang, moingon lang akong katbang nga objection Mr. Moderator, wala sa tema. Ayang moderator nga, maana pa moderator nga, anong wak man sa imong tema nga, namahayag mang kaane. Oh, apil na sa pagpangutana, kaya namahayag mang kaane. Ano ba? Kato pa, nakita na to, nga, nakita na to, mga kaigsuonan, nga, dapat unta, dili na magpahalata. Bisag kauban, ako si Roland Pard, sa tinood lang, pino ka ito siya mo, bias. Pino ka ito siya mo, bias. Pero may buwan, pag ginin mo ang bias, ugun sa purma sa bias. Oh. Ani karong, kini karong dibatiya. Unsa man ang akong pangutana wa ko ni gawa sa tema, ang iyang tema nga iyang gipahayag diha ko nang utana kay ngano man iyang gipahayag unsa may purpose nganong ginluan ginluan ra ba mo ra ginasa sa tema uy na mahayag biya ka nga ginluan kay aron nga makakaon tindog Pedro pag ihag kumaon nya na unsa naman ni karon di na duha na hinoon duha na mapirdi ani moderator na hinoon og ang akong katbang nga si Bro Edgar. Di ba? Ingana ra siya mga kigsuunan. Pero dili ta sa ako ang iribat. Kining buhat Jess nga imong gigamit, ang gihinuan dire is nahugawan. Oh, ang gitunton akatartos, na ditong mga akatartos. Oh, nagsagol akatartos og kuynos. Oh. Sa diha nga ang tingog gani abot kan sa iya, ayaw paghinginli og bastos o dili binalaan. Oh, atorong basahon god. Og miabot pag-usab kaniya ang tingog sa ikaduha, dili mo pagnganlan og bastos ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Bastos na inang baboy. Makabasa ba kung bastos ang baboy? Ang tao mo ay bastos. Oh. Dili kay ang baboy. Maabitaw nga, ang inyong pagsabot aning buhat Jesus is literal. Oh, madahan po og literal, no? Nadito tanang matang sa upat tiil. Nadito ang jirapi. Nadito ang elepante, nadito ang leon, nadito ang karnero, nadito og literal to mangambak to ba? Iso kay ng leon. Oh, gitugot tanto sa Ginoo kay naa siya iyang ipahayag, naa siya iyang mensahe nga ipadala kang Pedro ngadto kang Cornelio. Mao na wa ni mo na nasabtan kung imo nang basahon ang uno, Jesus uno padulong sa 30 kapin sa buhat. Masabtan ni mo na dunay misyon, dunay misyon ang si Pedro ngadto sa mga hintil. Oh, unsay misyon niya? Nga bisan sila nga giilag mga hugaw sa mga Hudiyo, di na sila ipatawgon nga bastos o dili binalaan kay pareha sila gipakamatyan sa Ginoo. Mo na may mamugod na kwan. Mabita na mabasa ni mo diha sa 28 Bro Edgar kung imuha nang padayonon diha di lang kita mo stick diha sa Buhat Jis, newbie padulong sa 13. Ug imo nang padayonon Bro Edgar, diri sa 28 gaingon sa diri oh. Ug siya miingon kanila, nang ibalo gayud kamo nga dili angay sa usa ka Hudiyo ang pakigsandurot o pagduol sa usa ka dumuluong, hintil ba? Oh. Apan ang Dios nagpadayag kanako, karon sa man nagpadayag, dito sa iyang pananaon. Oh. Nga walay bisang tao nga pagangandon ko nga bastos kun mahugaw.
Sato pa, tao da ini ang iyang giingon nga ayaw paghinginlig bastos o dili binalaan. Tao da ini. Kayo mayingon ta karon nga baboy, ato yung ibutan nga literal, litra por litra o literal nga baboy gyud. Oh. Ipangutana ta bitaw ka. Diha sa Biblia, kinsa. Oh, kinsa. Masalamat ka kay naa kay moderator nga nitabang sa imuha. Oh. Kinsa nga gididan nga gipakaon na. Mayo nga karon nga si Pedro. Asa si Pedro nga diingon pagani sa dire, oh, basahon na. Wa man gani siya nakakaon, ya ingon makakaon. Ayog. Ayog dungag-dungagi. Apan si Pedro miingon, dili mahitabo Ginoo kay wala pagayod akoy nakaon nga butang nga bastos ug mahugaw. Si Pedro ana nag-ingon nga wa siya nakaon, nya miingon kag nakaon. Sato pa, dili siya maayo nga tagaan nato og hulagway nga atong ipaabot sa mga tawo nga bisag wala nagkaon, ingon nimo nakakaon. Oh, mahimo man kang makakaon ana. Si Pedro na ingon nga wala gyud, nya miingon kag nakakaon gyud. Oh, dili na na maayo. Oh. Kung para sa ato bro, ako kuha lang gini, inamigo lang gini siya nga debate, no? Inamigo lang gini siya nga debate. Dili na to butang-butangan si Pedro nga nakakaon, nga wa gani siya nakakaon. Moingon na po kagaroon nga naa sa 11 sa buhat, nga nakisalo siya. No. Para sa ko, oh, nagsalo ko sa ako ang mga uyuan nga mga hintil, ang nga mga katulik ko, nagsalo ko dito. Imo na dai kong butang-butangan nga nikaon ko baboy, kaya nakaon man sila baboy. Dili, oy. Espesyal pa na ang ako ang espesyal pa na ang ilang idalit sa kuha kaya naman, bisita ko nila. Dili na sila, nakahibalo ko na sila. Nakahibalo ang mga hintil nga si Pedro di ginamukhaon o baboy. Nga, dulutan dahil ni mo baboy. Oh, dako kayo na siya o pagpasipala sa usa ka tao nga nakahibalo ka. Bisan ikaw naman siguro unsa may imuhang bation kung mamisita ka sa balay. Tao, unya pagkahuman ihawan takag tao, unya pagkahuman pagkaunon takag karne sa tao. Dili ba kamalain nga naunsa naman tao ni si Bro Peter, ay? Ibao na yun sa di ko ungo, iyama kung pakaanun og tao. Nga na ba? Si Pedro, nakigsalo siya dito sa mga hintil, pero ang iyahang ikaon, espesyal kay bisita ko siya. Oh, ug ang mga hintil, nakahibalo nga ang Hudiyo, di ginamukaon og mga mananap nga mga mahugaw. Sato pa, masabot na to nga espesyal ang dulot o espesyal ang gihanda sa bisita. Nga na rin si bro. Ako bro, inamigo rin eh. I'm sorry, Mr. Moderator, bro Jando, kung natandog na ako ang imuhang pagka-moderator, pero ang ako lang yung gusto nga mahuman yung debate ha. Nga, kung ikaw magtigpatiwala, mayon nga kung pwede ni mong hunungon, pwede ni mong hunungon, tinuod na. Kaya ikaw man ang host sa ato ang debate karon. Pero takaan na to, og maayong hulagway ang ato ang debate. No? Nga, kana bang, nakita naman dyan na to, gipahayag sa ato ang affirmative. Oh. Dapat mo na tanga sige kita imo man ang ipahayag oh sige na arana nimo ang desisyon tubagon nimo o dili ana ayo kay nga kuan eh di na ko i-grant oh dili na ko i-grant kay kuan eh wala sa tema ang tema nabuo ang tema sa imong pagpamatuod pinaagi sa imong pahayag di ba dapat ang imong pahayag akong gubun dili kay ang tema ra akong gubun ang imong pahayag mo ako gubun nga mao ni imong pahayag. Salamat okay, tayo, Ras. Salamat, o. Okay, time na. So, ito isunod na pagkaroon ang cross-examine panguntanan ni Brother Edgar kang Peter Pindon for another 10 minutes. Okay, Brother Edgar, go ahead. Unang panguntanan, bro, is Leviticus 11:7. Mabasa ba niya ang baboy dili pagkaon? Tubag na ko? Tubag na? Oh, sige. Nangit na kay, kuhaan mang good? Wala mang good ganyan. Sige, tubag. Ano ba? Diyan sa Leviticus 11:7, padulong sa 8, ingon sa diha nga, dili ka maghihikap sa lawas nga patay, kung dili po ka magkaon. Mo nag-iingon diha, mo na yung gigamit nga mga sitas, nga nagpalig-on, nga ang akong pangutana, granted kaya akong pangutana, kay imuha nang gigamit, nga hugaw na ng panahon na diha, kunya sa bagong tugon, kinluan na. Muna nga, akong pangutana na, wagi ko na yun nga nilabag ko sa ato ang tema. So yun so, nga, sa dang tugon, sa dang tugon nga, hugaw. Ari ko sa Buat Jis, insay ng ingon, nga ang baboy,
Libyo na. Kinsay nag-ingon? Kinsay nag-ingon? Oh, wala man diha gibutang ang Diyos nag-ingon. Wa po diha buta gibutang nga si Kristo nag-ingon kundi tingog gikan sa langit. Mao na yung naingon nga hinlo na. Oh, tindog Pedro pag ihaw kumaon ka. Mao na siya mga baboy, baki o uban pa mga tabili. Oh. Pero kana siya, usa na siya kapananaon nga naghatag og hulagway sa mensahe sa misyon ni Pedro ngadto sa mga hintil. Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Okay, diri, sumala diri sa atong basa buhat Jesus na magiday mabasa. Tubag gani. Kinsay nag-ingon diri nga ang baboy limpyo na. Oh, ako ang tubag. Akong tubag do. Diri sa akong version bro. Diri sa akong version King James version. Mamaya akong gamit King James version. Wala tayong mabasa diri nga nag-ingon ang nag-ingon si Kristo. Nag-ingon ang Diyos, kundili tingog gikan sa langit nga nag-ingon, tindog Pedro pag ihaw kumaon ka. Apan ka na nga pananawon para sa amo ang pagtuon, dili na siya literal nga nag-ihaw gid si Pedro, kay pananawon na, ang pananawon dili maihaw. Unya, dili po na siya literal nga naa dito tanang mga mananap, una si Pedro na silalo, mga ambak man ito siguro. Tungod kay amo ang nasabta na mo na, usa na siya kamisyon ni Pedro, nga paduon si Pedro nga doon sa mga hintil aron pagpaminsahian nga mabasa ni mo na siya sa buhat 10:28 nga dili paghinganlag bastos o dili binalaan ang mga dumuloong. Natubag ang pangutana bro, sulod pangutana. Diri sa ang ibasa sa buhat 15 niya magmabasa diri nga doon ay nangingon. 15 ay nangingon diri nga dili na pwedeng isipon nga mahugaw apil na ang baboy. Sumas so, kinsi, kinsa yung nag-ingon din eh. Pwede basahan niyo ang imong Biblia. Kinsa, ala ko po tala, kinsa. Mga lagi bro. Kinsa lagi, oh kinsa. Ang tubag lagi bro, wala din rin nag-ingon nga ang Diyos nag-ingon, si Kristo nag-ingon, kundi tingog ikan sa langit. Wala na siya din rin, oh, basahan na. O miabot ka niya ang tingog, tumindog ka Pedro pag ihaw kumaon ka. Oh. Dito ang tanang mga mananap upat kag tiil nga nagkamang sa yuta og mga langgam nga nasa langit. Mora man na, wala man diri ingon nga ang Dios nag-ingon, si Kristo nag-ingon. Wala bro. Busa akong tubag bro, sakto ra akong tubag nga ang mensahe o ang misyon nga gihatag sa Dios ngadto kag Pedro, tingog pinaagi sa tingog, pinaagi sa pananawon. Nga padoon dito si Pedro sa mga hintil, sa mga dumuloong. Actually, bawal na sa ilang panahon. Oh, gibawal na. Pero aning panahon na nga nakasabot si Pedro ni adto siya dito ila Cornelio, kunya dito niya gipasabot nga di tanamo tawgon og bastos og dili binalaan. Gipadayag na kanang sa Dios nga ang tanan dili na pagatawgon og bastos og dili binalaan. Next. Nato ba ka pagtana bro? Sulod pang tana. Sumala sa the boys nga tong gibasa, gimo ni ako gamit sa pagpamatuod. Pabasa ba ninyo? Mabasa ba din eh, nga ang baboy hinlo ana. Mabasa o di mabasa? Okay, mabasa bro. Mabasa niya nga ang baboy hinloan pero dili na siya literal. Usa na siya kapananawon, nga gikan sa langit, nga gitunton. Sa diha nga gitunton bro, si Pedro nalibog, sumala sa 16-17, sa 10. Nalibog siya, o kunsay kahulugan, apan gipadaya, apan gi... sultian sa espiritu nga lakaw na ayan na pagukun-ukun oh, asa man siya pa doon dito lang ni Cornelio sa dihang nakaabot sa dito lang Cornelio ang siyang gisulti dito wag siya niingon dito bro nga abi ni mo Cornelio gipadayag baya ka na ako sa Diyos nga mga aon taog baboy gihinloan ang baboy wala kunili ang iyang gisulti dito nasayod ka ba nga kami nga mga Hudiyo gididan kami sa pakigsandurot sa mga dumuloong apan gipadayag na kanako sa Dios nga ang wala na ipaganganlan og bastos o dili binalaan. So nga pangutana. Tawo na siya bro. Sa pangutana bro. So nga pangutana niyo kanina nga mabasa ang babigyan mo ana. So nga pangutana. Kinsay nag-ingon dinhi nga ang babigyan mo ana ang Dios sa Pedro. Ikaw bro, nadungog na ko bro, ikaw nang ingon, ginloan ng baboy, sumala po sa imong tima. Ginloan ng baboy. Objection, Mr. Director. Yes, same objection. Ako mo kutanan ako ba? Oo. Ako mo kutanan din eh, kinsa yung nag-ingon, din sa buhat Jis, na ang baboy ginloan na, inguyo na ganin na, ang baboy ginloan na, sumala sa mabasa din eh. Kinsa yung nag-ingon, na ang baboy ginloan na, ang Diyos o si Pedro? Sa duha bro, wala.
Ikaw may nag-ingon, bro. Nadunggan ako na. Sumala sa imong tima ang baboy, ginduan na. Pero ka na siya, bro. Usa ka na sa kapanahon. Objection, Sir Moderator. Oh, yes. Tumagol na pangutana, kaya gipapili na ko siya. Categorical question must be answered categorically. Oh. Ikaw may naghatagan na, bro, Peter all na, kaya nalimot man ko. Insign, nag-ingon, oh. Ang Diyos, dire, categorical na, gipapili ka na ko. Okay, siya nag-ingon, ang Diyos, ginloan na. Ang baboy, ginloan na. Kinsay lang ingon? Si Pedro ba o ang Diyos? Walang tubag. Okay, ano yung tubag? Sa imuhang pangutana, ayaw pag-abot o hustong tubag sa sayop ng pangutana. Wa diha nag-ingon nga ang Diyos na hinluan na ang baboy. Wa po diha nag-ingon nga si Pedro na hinluan ang baboy. Sa imo na ako na nadungog nga ang baboy hinluan na. Gisuwat na ako na, Andreo. Mauna imong timong imong ipamatunan. Wala na sa Biblia nga nag-ingon ang Diyos nga hinluan na ako ang baboy. Kaya babasa na nimo, litra por litra nga nag-ingon ang Diyos nga hinluan na akong baboy. Daog na ka. Babasa na nimo. Oh, pero di ganin nimo na babasa, nagpabilin yung wakabarog ng imong tima. Oh. Ayaw paabot og gustong tubag sa sayop nga pangutana. Kay wa gid nag-ingon nga yes. Ang Diyos nag-ingon, hinluan ang baboy. Yes, o sa objection. O sa pangutana. Gipabilin ka lang sumulat mabasa. Takadto mo magasa kung ibasa. Repeater. Din say nag-ingon nga ang Dios nga ang baboy ginloa na. Si Pedro ba o ang Dios? Imo man nagyang ko kanina nga may mabasa diri nga ginloa na ang baboy. So, kisa man nag-ingon nga ang baboy ginloa na. Ang Dios o si Pedro sumala sa buhat Jesus. Pero kung tubag, Repeater, kay categorical question must be answered categorically. Mo-object ko. Mr. Moderator, objection. Ano may objection mo? Sa iyang pangutana, Mr. Moderator, kinsa ang nag-ingon? Wa yun, sayop nga pangutana, Mr. Moderator. Wa dire sa iyang teksto nag-ingon nga ang Diyos nag-ingon. Wa po dire nag-ingon nga si Pedro nag-ingon nga pangutana sa kinsa. Ato pa, nakibalong na sa kinsa yung nagsulti, pero wa dire sa Biblia nga iyang giingon. Atong basahon, o. Oh. Wa dire nag-ingon nga ang Diyos nag-ingon. Pwede. Wa po dire nag-ingon nga si Pedro nag-ingon. Ikaw ra may nag-ingon, anak, ginuan ng baboy. Ante, objection, Mr. Moderator. Ako na, Mr. Moderator. Pwede ba, okay. Makuno ang Diyos ang ingon, pwede ba itong i-plus itong ang ting? Sige, aron-aron. Aron, sa iklo, sa iyang tubang, itong kisa yung ingon. Okay. Oo, sige. Itong plus, ang Diyos ang ingon. Ipabasa niyo mo ka, pero dili na. Dili na, dili na. Kaya pila man. Sige, ubos, ubos. Sige, sa ubos, ara. Oo. Ah, boys. Ah, wala na sa teksto. God call something permissible and clean. The most call it forbidden and dirty. Wala na lang sa teksto na lang. Kanyang puti, oh. Kanyang puti. No way, the Lord, animal, forbidden. Moderator. Yes. Pwede ka mag-roll out sa Biblia. Dili ko appeal sa teksto. Appeal na siya, bro. Yan ang verse 15. Oh, ganun. Balik ko na ko. Nanakaiklo, ha? Ibalik ko ito para dyan do. Nanakaiklo. Ang kisa yung nag-ingon. Patubago lang ka na ko. Ibalik sa ko. Na nakaiklo para makatubang sa katarong. Sumala so, dire, kinsay nag-ingon nga ginloan na ang baboy. Ang Diyos ba o si Pedro? Kinsay nag-ingon, sumala sa boys. Katong boys, okay. A boys. Kinsay nag-ingon. Objection niya po ko, Mr. Moderator. Saman. Degin na siya pwede ni mo ipangutan na kinsay nag-ingon. Kaya wag yun nag-ingon dire nga ang Diyos nag-ingon. Wag po nag-ingon dire nga ang si Pedro nag-ingon. Ikaw mo ay nag-ingon, anak. Dahil na siya mong tima, oh. Wait lang ha mo, kung pa. Nag-ingon na yun ang Diyos na eh. Padre, kaya kapapay, hinduan na. Padre Edgar. Counter-objection. Asa may counter-objection ni mo? Kanina, ayaw kong ipogos. Ngayon ni Kaon, wa. Sige sa'yo Kaon. Karon, ang atong pautan na, wa ko makawas. Oh. Ni ako dili sa tima, kinsay lang ingon, nga ang manarap ang mahuga o baboy, apil ang baboy, nga limpyo na. Oh. Ang Diyos ba, o ang si Pedro. Tumaguno ni muna, kay kanina, ima kong ipogos ni Nainin ka. Sige, tumakon. Kana, hindi na garuhan na nga, haong na stima. Bro, bro, Peter, tumaguno yun mo, bro, Peter, kay ang iyang pangutan na. Tumagon ako, tumagon. Naman yun dire. Okay, tumagon ako, bro. So, if God calls, so nangutan na siya, tumaga pala yun. Tumaguno na niyo, bro. Ihatas sa mga tao ang tubag. Tumagon ako, bro. Sige, sige, go ahead, bro. Okay, tumagon ako. Mina sa kong tubag. Balik ang naong ni Edgar, kaya aron nga makita ko siyang naong. Bako. Baka na. Kaya kung tumagon ha. Sige, sige. Wa tayo mabasa nga ang Diyos nag-ingon nga ang baboy ginloan na. Wa tayo mabasa. Okay. Wa po tayo mabasa nga si Pedro nag-ingon ang baboy ginloan na. Wala. Balik. Ikaw ra ana nag-ingon nga ang baboy ginloan na diri sa imong tima. Busa na tubag ang pangutana. Sunod pangutana. Sumala sa Jesus. Kung mabasa na ko ang Diyos nag-ingon, isipon ang ibang bangko nga nasayop ka.
Adili lang kay sayop, dawaton sa akong pirdi ko. Nya pirdi po ka, basta di babasa na. Basta ng direktor, ato ibabasa, Mr. Moderator. Mr. Moderator, ako isulat, Mr. Moderator, ang Diyos nag-ingon, nag-hinduan ng baboy. O man, sige, balik-balik. Ano mo sa pala konteksto? Ibalik na to, sir. Ibagin mo tumbling ning tuhana. Eh, Mr. Moderator, ako may sulat ha. Ang Diyos nag-ingon nga ang baboy ginluan na. Okay. Ang mabasa ganit, daw. 9 to 15. Okay. Sige, ako masa ng 9 to 15. Tragedy ng baboy. 9 to 15. Kaya mo ibabasa man niya ang 9 to 15. A rift opened in the sky in a white container, something like a huge ship suspended by its four corners, descended through the torn opening toward the ground. This container teemed with four-footed animals, creatures that crawl and birds, pigs. Yara, Mr. Moderator. Yara? Mr. Moderator. Yes. Morning, winning word na mo, Mr. Moderator. Kapila niya nagibalik. Nga ang Diyos Giyod. Nag-ingon nga ang baboy gihinluan na. Yes. Oh sige, pagmabasa gani nga ibo. Hindi ko. Sige. Ibalik ko pagbasa. Sige, ibabasa man. Ako basahon na. Please mangay. Please mangay ipabasa. Dara bro, na i-present ang affirmative nga iyang version sa Biblia. Sabto na to ang whole context. Ang whole context. Okay. The whole. Dando. Yes. Dando. Yes, usaman. Ayun na. Ang iyang giingon nga nag-ingon da kuno ang Dios. Kinsa ang nag-ingon? Oh, na iya, kinsa ang nag-ingon? Ang Diyos ba o si Pedro ba, di ba? Ibabasa lang ito niya. Ay, ibabasa niya. Sabto na the whole context. Wagit. Ayaw sabot-sabot. Kaya ang kining winning word, ato kining isulat. Magbabasa gani nga ang Diyos nag-ingon, nga ang baboy hinlo na. Sige, perdi ko. Pag di gani, hindi mo mabasa, perdi mo ka. Ato rin mo. Pwede ikaw, mabasa gani. Iba na yan kung hindi mabasa. Ayaw na, huwag kayo mabasa niya. Pwede ka niya. Ibabasa man niya. Atong pagbabasa ni, hindi na para ni mo bro, para sa namati ka ron. Nagtanaw. Nagtanaw ko nga, mga namati ka ron, makamaw mo sabot sa whole context. So atong basa ko sa, para sa namati. Kung di ka ka, sabotan na, umo na pala. Bro, gandang. Balik. Inis ya, ang atong roles, igamit na to ang puro kamatuuran nga roles. Okay. Winning word ang ato ang basihan. Matod nimo, dawaton ba nimong sayop? Dili lang kay sayop, dawaton akong pirdi ko. Mabasa nga ang Diyos nag-ingon nga ang baboy. Mga lagi bro, ibabasa niya bro. Ibabasa lagi niya. So, ang tuyo ni Brother Edgar is to contextualize daw para po sa mga naminaw. Yung ibabasa niya sige, ang 9 to 15. Kung kaysa'y nag-ingon. Sige. Balik ko na kung basa. Basa na? Isogo, ramang ko ninyo. Sige. This container teemed with four-footed animals, creatures that crawl and birds, pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads, and vultures. A voice, get up, Peter, kill it. Peter, no way, Lord, these animals are forbidden in the dietary laws of the Hebrew scriptures. I've never eaten non-kosher foods like this before, not once in my life. A voice. If God calls something permissible and clean, you must not call it forbidden and dirty. But it can. So, yung nabasa na ito. Nabasa na? Yung, if God calls something permissible and clean, no way, Lord. Sino ba ito yung no way, Lord? Di ba ito? No way, Peter. Lord, gini. Ang Ginoo, gini. So, karon, kiniingon man ka nga kung mabasa ni mo nga ang Ginoo, maningon nga ang baboy gihinloan na. So, pwede ka. Karon kay nabasa naman ato. Whole context. Asa nabasa? Si Pedro ang unsa may nabasa niya? Nagingon ang Ginoo nga ang baboy gihinloan na? Kana na pagtubag ni Pedro, no way, Lord. Naruhan ako no. Ha? Okay, pag-ingon ni po. Nagingon ba ang Ginoo nga ang baboy gihinloan na? Si Pedro o ang Ginoo? Oo. Tubaga. Eh, sa winning word nagsabot ata ganiha. Pero kamaturan nga rules sa ato ang gamit. Nagsabot mo winning word. Winning word ba? Sa Rolls, toto. Wala, ako. Sabot ang winning word? Wala, masabot ka na. Ha? Bro, Peter, isa, patong ako ha. Ang ingon manggod ni kong ganina, kung mabasa daw niya, ang kuno ba ni mo sayop ka? Ingon ka, dili lang sayop, building yun. Building ka, kung mabasa niya. Basta mabasa. Mabasa niya. Basta mabasa ang Diyos, nag-ingon niya, ang baboy, ginduan na. Mama, iya ha. Ang iya hang ipakondi, ang i-insist ni Brother Edgar karon si Moes. Siya ba'y nag-ingon? Pag-ingon ni Peter of no way, Lord, kaning Lord nga ka-istorya, kinsa daw, hindi ba daw ni Ginoo? Mo'y pasabot ni Brother. Iya, ikaw na pwede ingon nga. Kung ka na ni mo.
Ikaw lagi. Ang puro kamaturan ang ato ang gi. Puro kamaturan nga role sa tong gigamit. Oh. Oh, ha minaw ha. Oh, winning word ang ato ang kuan. Ingon man ka nga kung mabasa nako nga ang Dios gyud ang ingon hinluan ang baboy. Ko sige. Oh. Ikaw may laguna. Ikaw may ingon ana. Ikaw may laguna ana. Apil di ko. O mabasa nimo. Oh, ana. Dili lang kay dili lang kay ingon nga sayop. Pirdi gyud. Basta mabasa nimo nga ang Dios nag-ingon nga ang baboy gihinluan na. Ayan, nabasa na mo ito. Kasama ito yung word wala. Kasama ito yung PhD ay. Nga iba kasama ito yung winning word. Iba ihaw, iba kaon. Kasi nangin ko na ito. Ang gino. So, bro, nakasama ito yung winning word. Kaya nga ito mas nga winning word man. Hindi ka. Nanao, winning word o. Hindi na ka. Red. Winning word ang itong basihan, bro. Winning word ba? Kasama ba na yung kalapihan? English, magiging ito. Ang imang iyon kanya, Bisaya. Basta mo tayo ito, yung yan kung napilde siya, kung na mabasa, kaysa mo rito maingon, ang ginong o kung mabasa, nga ang Diyos nag-ingon. Kung mabasa, nga ang Diyos nag-ingon, nga ang baboy, ginuha na. Oh, nabasa man. Oh. So, pili na ka. Kasi nabasa, nag-ingon dito, nga ang Diyos, nag-ingon ang Diyos, nga ang baboy, ginuha na. Oh, context, di basa na lang ito. Ah, sila, no? Winning word na itong basihan. Talaw. Isabot man taga niya, bro, Edgar, yeah. Pagsigot na ito, ang role sa puro pamaturan, oh, ito ang Milton. Napapagoy tayo sa pamaturan. Murag ako nakita, namin ko galing yung rolling ni Sikon. Peter. Dili, ay, dili ko galing yung rolling. Mr. Moderator, ayaw pang ingon nga kagaling yung rolling, murag halata naman po ka. Bro, dili sa... Ingon ko, ang atong gamiton nga rolling, ang role sa puro kamaturan. Onya, onya, ang role sa puro kamaturan, ang role po sa puro kamaturan, kung dili dawaton ang winning word na challenge question, kung dili dawaton sa pikas, di po ka kapugos. Onya, ang gigamit ni Padre Edgar kay contextualize man, dili man letra for letra. Di, ang ato ang among sabot ganiha, bro, namang gid ka. Oh, nako, nako, kita sa nagdumo ko. Oh. Oh, winning word, di ba? Wala may ikaw may nikalitra, ikaw lang minisult kalitra something winning word. Ningon lang siya nga kung mabasa niya, ang kunong ba nimong sayop ka, din ingon ka diretso nga, dili lang sayop, pildi jud ko. Din nisulat ka galit, nisulat ka kay sa papel, mo yung mga ipakita ka rung nga, maunay winning word. Ikaw may nagpresenta sa winning word, dili si Padre Edgar. Oh, so, ang role sa puro kamaturan, kung dili dawaton ang winning word challenge, dili mo pugos ang nagpresentar. Sakto ba? Karon, wala man dawatan ni Padre Edgar ang imo ang winning word challenge kay ang iya contextualize man ngon ni pamugos man nimo. Ah, sige. Next question. Sige, next question. Kuan, next question. So kay wa ta ka sanabot diha. Next question. Sige. So kay ihoyon man ka nga kanalay ang Ginoo may nag-ingon nun eh. Ah, objection. Yes, objection. Oh. Ah, palasi. Wala siya na po diyan gihimo yes. Wadyo ko na ingon nga nag-uyon ko nga ang Diyos nag-ingon nga ang baboy ginduan na. Wala siya nag-ingon ba nga uyon siya nag-ingon. Wala ko ingon na. Kani-uyon bang ka. Excuse them lang. Ayaw lang uhin mo imo eh. Kani-uyon bang ka nga ang baboy mabasa na rin ang ginloan na. Ikaon. Nag-ingon po ka nga kung ang Ginoo ang nag-sult-sult na rin ang ginloan na, pwede ka. So, karon. Oh, pa. Objection Mr. Moderator, wajud ko nag-ingon nga kun ang Ginoo nag-ingon. Di ba? Wala jud ko nag-ingon. Okay, nabasa naman nato sa The Boys. Sa may inyo imong objection klaro. Ang akong klaro nga objection ba, wala ko nagsulti nga kay niingon man ka nga kung mabasa nga ang Ginoo nag-ingon, wa man ko nag-ingon ana. Ang akong giingon kaniya sa imo ha, kung mabasa nimo kay gusto man gyud nimo nga ang Dios nag-ingon, kung mabasa nimo nga ang Dios nag-ingon nga ang baboy gihinluan na, perde ko. Mao na akong giingon sa imo ha. Nya, ayo butang-butangi nga nag-ingon ko nga. Ayo butang-butangi pa din duha na. Ang baboy buka-buka gusto ko dito kay. Iya, expression. Iya, kunre kanina nga mabasa dire nga ang baboy gihinluan na. Oh. Kana. Di ba imong giangkon? Nga gihinluan na. Ako tuloy sunod ha pagtan na. Kisa may nag-ingon nga ang baboy ginloa na. Si Pedro ba o si ang Diyos ba?
So wa ka mga tahanan. Wala tala kasi nabot niya ang question, bro. Sumala sa atong gibasa sa whole context. Sa whole context. Kinsa man dyan nag-ingon? Whole context, ha? Kinsa dyan nag-ingon nga ang baboy gihinloan na? Kinsa nag-ingon na? Sa whole context. Okay. Eh, babata whole context, di ba? Diya sa imuha, diya sa konteksto, kana may sakto nga pangalan. Diya sa konteksto, masabot na to nga ang Diyos nagpahayag nga to kang Pedro, o kana nga pahayag, mao kana ang gisulti ni Pedro pag-abot dito ila Cornelio. Nga niingon si Pedro, nasayod ba ka mo? Nga wala si bisan kinsang tao nga pagganganlan og bastos o dili binalaan. Kaya gipadayag na kanako sa Diyos. Kana nga gipadayag sa kang Pedro, gikan sa Diyos, gisulti na ni Pedro nga to kang Cornelio. Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Okay. Igamit mo, buhat Jesus 28. O sa may gilipihan ani? Ang nagkaog baboy o ang baboy? Buhat Jesus 28. Okay. Salamat sa imong nindot ni pangutana. Buhat Jesus 28, ang dili ipanganlan og bastos o dili binalaan ang mga tao nga mga dumuloong nga kanhi, dili na sila magkasinabot. Nana sila boundary. Oh, nana sila boundary. Kana nga boundary gibungkag na sa Dios. Dili na sila pagkatawgon og dili binalaan, dili na sila tawgon og mga bastos. So, ingano man gihinluan na sila. Dili ang baboy may ginluan, kun dili ang tao may ginluan diha. Natubag ang pangutana, sunod so, pangutana. Bisan og si Cornelio mukha og baboy, limpyo gapos Cornelio. Kay matod ba gihinluan na? Di ba? Baboy may pasabot. Okay, tubag na ko. Ang akong ipasabot, ang boundary nila sa una nga giila sa mga Hudiyo nga ang mga dumuloong mga mahugaw ug mga bastos kay ang sa ilahang story ana bisan na gani anino gani nga mutabon sa ilahang ilahang anino sa muligo gyud sila. Tungod kinahugawan sila. Bisan sa ilang istorya, bisag bangko ang gilingkuran sa mga hintil, dili na pwede nga mulingkod ang mga Hudiyo. Kaya naman, giisip lang nila nga mga bastos ng mga tawhana o dili mga binalaan. Mauna siya yung mga boundary nga gipadayag sa Diyos, nga to kang Pedro, nga di na sila ipatawag og hugaw nga og dili binalaan. Ginuan na sila sa Diyos. Walay labot ang baboy ni Ana. At tumag ang pautana. Ang isipan na silang limpyo. Tungon ba kay gihinloan? Ayun sa ba bro, karon nga maklaro na to bro. Unsan sa? Unsan may hinungdan nganong iisip pagiisip nga limpyo si Cornelio? Tungon ba kay gihinloan na ang ilang mga pagkaon? O tungon kay nagpabiling limpyo o si Cornelio na hinloan bisag bukawan siya baboy hinlog yapon siya? Okay. Ano yang niyang tubag sa imuhang lindot niya pangutana? Giisip silang hinlo tungon kay sila tumutuo na. O, sa una, kung maipon ka nga to sa mga Hudiyo, kung magbasa lang gin ka sa history sa mga Hudiyo, di ka pwedeng tumutuo kung di ka matuli. O, so, ginanglan nga magpatuli ka. So, pero sa diha nga, ipadayag na nga to sa Diyos. Ayun, sapaw. Ayun, kay Arma Sabda ni mo. Sa diha nga, ipadayag na sa Diyos nga to kang Cornelio, pinaagi kang Pedro, nga di na sila ipatawag o bastos o dili binalaan, nakasabot na sila nga, bisan si Pedro nalibog kung unsay kahulugan siyang pananaon. Pero gipadayag na kato sa Dios nga maoday ang iyang misyon pagwali dito nga ang mga hintil ginluan na sila sa Dios. So bisan pa ginluan sila sila ginluan. Ito ba ang nindot ni pangutana? So pangutana. So, si Pedro ray ginluan. Hinlo siya tungod kay nito o siya. Bisan pa ba ikaw siya pa bo hinlo ba hinlo si Pedro? Okay, ano ang tubag? Ah, di, may, wa si history diha nga naka. Balik ko na pangutana. Bisan pa ba? Ay, time na. Time na. Okay, so final rebuttal na ta. 10 minutes una ang negative side. Sige. Brother Peter, okay, okay. Ready na ka diha? 10 minutes. Ano sabi niyo sa final rebuttal? 10 okay, or 5? Ako, depende. Pwede naman po siguro 10 kaya direct man, rebuttal man dito. 5 na lang. Lataas ang rebuttal date man. 5? Sige, last, sige. Last naman na. Malap, di ba? Para, para? Sige. Last. 5 na, 5 na. Okay. Sige. 5 na lang po. Okay, rebuttal mo po. Okay. Sige. Okay, ang salamat to sa mga nakakaroon nga naminaw. Ang ato ang mensahe, mga kigsunan nga atong ipaabot, nga sa unang panahon, ang kining teksto nga iyang gigamit sa unang mga panahon mga kaisunan ang Hudiyo ug ang hintil lagi na sila boundary tungod kay bisan og makig-ipon sila ngadto sa makig-ipon sila giisip gina sa mga Hudiyo nga kanang mga hintil o dumuloong mahugaw gina sila
Oh, ato nang mabasa diya sa Biblia nga sa ilang na sila gitawag utlanan. Kana siya nga misyon kung basahon nimo ang uno sa Jesus. Nga naingon diya nga usa ka kining kapitan sa sundalo nga mao si Cornelio. Magtutuo. Doon na po siya pagtuo. Bisan og hintil siya, dumuloong siya, doon na siya pagtuo. Maghitagon siya sa mga kabos. Maghitagon siya niya magpakililimos. Maayos siya batasan. Ang misyon mga kaigsuonan nga gipakuha si Pedro dito sa daplin sa baybay kay aron nga muadto dito sa ila, aron nga pawalihan si Pedro. Ano aragod? Kung imuha siyang makita ang iyang view sa maong teksto, whole chapter, mabasa yun nimo, masabtan nimo nga kung si Pedro di ay kung si Pedro di ay baboy ang istoryahan sa iyang pananaon, katong iyang pananaon iya itong gisulti dito kang Cornelio. Mana ko siya pag-abot niya? Abi ninyo, abi nimo Sir Cornelio. Gipadayag ka nako sa Dios nga ang baboy ilaga ug uban pang mga mahugaw nga mananap gihinluan na aron nga makaon ninyo. Dili man mao. Pag-abot ni Pedro dito sa ila Cornelio, walay lain niya iyang ipaabot dito. Kamo nga mga dumuloong, gididan ta sa pagsandurok, sa pagduol. Pero karon gipadayag na kanako sa Dios nga wa na isipon nga mahugaw o bastos o dili binalaan. Ano yang gisulti dito? Sa ato pa sa maong teksto, wa gyoy kaning kalabutan ang baboy. Nga imuhang gipabarog. Napabarog magaling na nimo pero wa gyoy kalabutan diya sa imuhang teksto nga paghinlo sa tao. Sa unang panahon og dili lang siguro pinaagi sa mga Hudiyo kay diha mangitugyan kanila ang mga balaod. Ang mga hintil dili maabdan og mensahe. Ingon bitaw diha sa Roma nga mao ni siya nakabinta sa mga Hudiyo kay diha itugyan kanila ang mga balaod. Napud sa Juan, ingon po siya diha ang kaluwasan nagagikan sa Hudiyo. E nga naman, sila ang nagdalag mensahe ngadto sa mga dumuloong, ngadto sa mga hintil. Wala'y labot baboy, oy. Mao bitaw gipangutana ta kaganiya nga insa man ang gihinluan ang baboy para makakaon ang gididan o para makakaon ang wala gidid eh. Duha ang imong answer na din nakasulat. Duha. Gididan o wala. Anong hinluan ba man na o niya ipakaon dito sa gididan? Nga, nakaon ang man na silang daan. Dapat, ang paghinluan na o maunay ang nasa to ang utok karon gihinluan na aron makaon sa mga Hudiyo. Nga, karon nga panahon, bisan sa atong panahon karon ang mga Hudiyo dito sa Israel. Akong amigo karon dito sa Israel nga naa karon dito sa mga Hudiyo. Akong asawa gikan pura dito kay abroad man na. Wa ka og baboy oy. Dapat unta sama sa imong nauna nga ginuo naman sa Dios nangaon na sila baboy. Eh pareha ra man ta Biblia nakakabasa man pud na sila. Nganong wala sila nangaon tungod lagi kay out of context ang imong pagsabot ana. Dili na siya mao'y konteksto. Ang konteksto ni ana mao ang paghinlo sa mga kwan. Mao ang paghinlo sa mga hintil o mga dumuloong nga di na sila tawgon og bastos o dili binalaan. Iputol na siya sa Ginoo kay nganuman naa sa mga una-una sa mga Hudiyo mga kigsuonan nga kamo kay mga hintil mo wa mo ilabot sa kaluwasan. No, kami ra gyud mo na giputol sa Ginoo. Unta masabtan unta na nimo. Nga kana nga mga bersikulo, kana nga kapitulo diya. Dili na mo'y gamito na to aron nga makaon na to ang mga hugaw. Pintara gud. Oh, akong amigo bitaw si Tupil Apurado, naunsa naman ron? Ilaman siguro mo ana. Sige magito sa paghambog nga kaon lagi na maboy hinlo na. Naunsa man ron? Si Simeon, taga San Carlos, kauban ni si Tupil. Sige paghambog nga ang baboy. Kit pa siya og humba. Pila ka adlaw giatake sa kuan patay. Di lagi maayo lagi nga magkaon ka kanang mga hugaw. Ang Dios gid mismo nakahibalo kung unsa nang mga mananapa. Sulay gud og kaon og kanang mga gulay nga mao gi original nga mga pagkaon di ba ni lindot imong lawa eh di ano man just ang disenyo ana adong salamat og maayo kun kanang okay so mo to ikaw na pod balit gar 5 minutes so ang gadban ora nakalimot siya nga usa siya ka magsusupa sa ako ang iba matundan. Nabasa man ako dere nga ang baboy ang ipakaon yun, ihinuan, ang ipakaon.
So, pato pa ni Pindol, Pindol, ni Brad. Na, alagin na mo kayo mabasa ni ha. Gibakao na, ay ipakao na ang baboy. Pero, dili literal, niya pong kapakapinan o dili literal. Kanang pangyong dili literal, istorya ka na sa, what, mahibaw sa, study ka Bible sa Bible Television sa exegesis hermeneutics o maghisgot ta o literal aduna may duha ka matang sa literal kana gitawag og proper o figurative. So ang figurative literal siya nga nakita nadungog literal nga og imo lang ipasabot o gusto ipasabot anak nga klaseng literal. So, una yung literal, brother, ayayin na nga, dili literal. Kaya literal ka na, tol, kaya na-appeal ka na sa duha kamatang sa literal, proper o figurative. Ina lang ipasabot ni mo. So, metropolit, brother, yung mga yun ang nanay nga basa. So, dapat, ang trabaho sa akong katbang, may yun sa nga, what kayo nabasa niya? O, what kayo nabasa? Isang sao na ko siya pangutan na, ang iyahang pada magpabilin siya, wa, wa, hindi kay supak man. Kasi may trabaho kong susupak, wa, wa ka, wa, o. Oh. Pag uyon ka lang nga na, ani uyon ka sa ako ang ipamagundan nga na ay mabasa nga ipakao na ang baboy sumalak sa Biblia. So karon, iyang gamit ang buhat Jesus by the Otso, nga ang tao na rin kuno mo ay gihiluan. Ang nagulang na mao ang mga manap na bilang mahugaw, ang mga nakapahugaw sa mata sa mga Hudiyo, sa mga pagano, pinagis sa pagkaon sa mga mahugaw, ang nakaulang, wahilo eh. Ang tao na nagkaog mo na mahugaw, mo ay gihiluan. Bisan pag magsigis lang kaon o manap na bilang mahugaw, limpyo na di ay ang mga tao. Okay? Ang tao na nagiluan. Wala yung mga kaigsunan. Ngayon nga giisip na sila, nagsandunot ng mga Hudiyos mga pagano, tungod kay gikuha ang nagulang. O saan yung nagulang? Kining mga pagkaon na giisip ng mga Hudiyos sa mga Hudiyo, gihiluan na kana sa Ginoo. Mano yung pamalandong ni San Pedro sa buhat Jesus by the Otso. O wala ni masabti sa itong mga pinangga ang buhat Jesus by the Otso. Nag-iisip silang limpyo tungod kay ang ilang gikaon limpyo naman. Wala nga, mag-isaw si Kuan, ang pamugos na ko sa Kuan, akatarton, o sa, ano ba siya doon to, sa? Katong, Kuinon. Kuinon, akatarton. Nga, ang nahugawan o ang hugaw, pulos na limpyo tanan, kaya limpyohan na sa Ginoo tanan. Kanang mga pagano. Ang mga Hudiyo po na daan ng bawal ana, ginan nga kaon. Ganun po, yun pa man ang Ginoo kaon kung nagsikinas na kinaon ana. Meaning, giinas na giabdas ng Ginoo pag-iha o kaon, kahit dili na nila balaon ang pagkaon sa mga mananap ng ilang mahugaw. Pero, niingon si Pedro, dili ko. Ganun nga magsigili ko. Kung kayo ang masya kahibaw nga, gilipihan na nila. Kaya wahin naman ang pag-iho sa Ginoo nga, ayaw isipang mahugaw ang Ginoo na sa Diyos. So dito na siya yung focus sa ning balibad ko si Pedro. Huna-huna, ang ano yung balibad si Pedro? Tungod kay, masya kahibaw, Ginoo na niya. Pero nakuna pa ang tulong ni sa Ginoo nga, Pedro, Ginoo na kini, pag-iho o kaon. Ngayon nga si Pedro, dili ko Ginoo. Dili ko, dili kayo si Pedro anak. Ginoo na nagingon nga imong balibaran. So, diha na sayo kaya to ang pinangga sa pag pamalando sa versikulo wa nila masabti ni niya o ganong ni paliban si Pedro. Ha? Tungod kay wa pa siya kahibaw ng Ginoo na diay. Wahi na ang pagyong ayaw si Pedro. Okay? Brother Pindon, inaw ko ta nga mga ano tao, Pablo. Okay, so, ato nang tagag panapos na istorya si Brother Peter para sa iyang pagbabay.
Brad Peter, go ahead. Okay. Okay, daghang salamat, no? Daghang salamat sa ato ang mga naka-appeal karon sa ato ang live o labi na sa mga naka-pamina-usab. Daghang salamat usab ni mo, bro, Jando. Pasinsya lang gina nga, natay mga ingani nga mga kwansa debate, pero ayok nga masabtan ni mo ako ang side. Bro, Edgar, yeah. May daghang usang salamat sa inuhang pakigwa, no? Sa ato ang sinabutan nga natuman dyan nga nag-debate. Ayop nga natay mga lesson nga makuha sa ato ang pagdebate, dili lang kaingon nga ato kag ipataas ang ato ang kaugalingon nga pagsabot, no, kun dili pinaagi sa pagampo sa Ginoo kay ay nagtuod jud ko nga ang balaang espiritu na may mugiya nato, di kita makapugong, no, di gina to mapunggan kung unsa ang plano sa Ginoo diri sa ato ang kaugalingon. Ang salamat og may hapon ka natong tanan. Salamat, salamat brother. Kalau no, saya mau pang sandong no, sa tuang kesambutan. So, enak nggak, amigo ta? Ya, atau kanon kay aku dati omong kong SD sa una, doktrinahan masa tuan yang SD, dua years no sa SD. Pero ako lamang na samtan ang Biblia. Tinuunin ni nga ang tanang mahugaw kagantong hinloan na. So, ako na nga, nagbalik ko sa Katoliko. So, sa una, maganda, bro. Ano? So, inatunta nga maganda. Sa sunod adlaw o sa sunod mga buwan na magkunahunda na ka sa ito ang hisputan ka ron kung ikaw ba ay na labilong sa tama or pamalandong ining ato ang debate karon kung kinsay dihado sa ato ang debate karon. Kinalang mabag kita mahimo sa pagigbatok sa kamatuoran. Kung anatas sa kamatuoran, huwag kayo mahimo ang musutak na ito. So, dahil salamat sa inyong pagpamati, itong nagtuntan ako lang sa FB, kamo nalang magtipang-timbang sa mga paruganan o kinsa nasa ay sakto o tama na pagtulunan. Salamat sa inyo ang pagpamati.